Welcome ug maayong adlaw mga ka-code eskwela. Ania kita karon sa atong episode kung din atong hisgutan kung unsa to ang mga top paying jobs no nga naa sa IT. Okay? So una ta magpadayon sa ato ang hisgutan. Sa kanunay ayaw kalimti ang pag-subscribe sa ato ang YouTube channel para updated ta sa mga bag-ong mga videos, episodes ug mga tutorials. So karon kaning ah, ah, base kini no sa survey nga gibuhat sa Stack Overflow. So kani siya ang mao ni ang 2021 nga developer survey sa Stack Overflow. So kani siya nga survey na-release ni siya recently lang no tung around mga August of 2021, and then so mao ni siya nani siya yung mga laylay nga party diri no nga ilahang gi identify. So para makita ninyo ni or ma-check ninyo ni nga survey, adto lang mo sa insights.stackoverflow.com/survey/2021. So kani nga survey yearly ni siya nga ginakandak sa Stack Overflow nga website. Okay? So karon atong isgutan kung unsa tong mga positions or mga careers no nga tag-as og pasweldo kung sa ato ang ato ang ah, istorya. Okay? So ato para mahibala nato na siya nata diri mga data points no or groups sa or mga category sa ilang survey. So atong tan-awon ning work napoy uban diri gihisgutan ako ni siya sa katong uban ako nga mga videos no, especially sa katong video nga naghisgot og katong mga top nga mga positions or in demand nga mga roles or developer roles, and then katong mga technologies nga gamit. So karon mag-focus sa diri sa salary or pasweldo aning mga positions nga naa sa IT. Okay? Adtuon ning i-click nato ning work, and then check na to no na ay option employment company info og salary. So diri ta mag-focus sa salary. Okay? So mao ni siya. Nakita ninyo no nga naatay several ka mga items diri nga mga positions ni siya sa mga gi-survey diri or nag-appeal sa survey. So ang pinaka-top yun is kaning engineering manager. So kani siya ang iyahang gi-indicate diri is 95,976 US dollars. Pero kani siya yearly ni siya no, annual ni siya nga salary. So media ni siya balimura nigmao ni siya nahulog nga average. It could be na pwede siya lower or higher pa. So kaning engineering manager ana ni siya sa let's say mga executive level no, mag-handle sa pinakatibuok nga engineering department sa usa ka company, especially sa software. Okay? And then napo tay mga lower ana ang mga senior executives. Okay? Katong VP, Vice President sa lahi-lahi nga mga departments. So mao po ni siya. So katong mga CEO, COO, CTO, CIO kana siya katong mga Chief Executive, Chief Operating Officer, Chief Technology, Chief Information. So mao na siya nga mga level no. Kani siya mga nasa upper management na gini siya, sa taas na ni siya nga mga level sa company. Okay? And then lower lang ana niyang aning engineering manager og senior executive is natay engineer, specifically site reliability. So I think naga-focus siya more on sa hardware side sa company o naga-maintain sa mga network sa company, sa ilang mga hardware. So mo ni siya engineer man gyapon na siya. So running around 84K a year ha. And then nabutay DevOps specialist. So kaning DevOps katong position nga ang iyang role is ang combination of development and operations. So napo siya capacity sa development, napo siya capacity sa operations, meaning katong mga deployment, quality assurance, so testing mo na siya. And then we have data engineer or katong mga uh,
kaning naga-focus og katong big data na mo ni siya engineer gyapon na ilahang position, engineering. And then scientist, and then data scientist, machine learning specialist. So natay daghan-daghan diri or ubay-ubay diri nga mga positions, no? So for the common nga mga positions with regards to ano gyud development or as a software developer naata diri nga part. So natay back end nga focus og full stack. So around 50K ang annual salary niya on average. So US dollar siya, but again magdepende na siya sa country, no? So but I think most probably sa diri sa Philippines o sa Pilipinas murag mao gyapon ni siya nga mga uh, level sa salary. Okay? So of course katong mga nasa upper management na sa higher na nga level sa hierarchy sa organization or sa company, dito na ka sa taas na pud nga mga salary rates. Okay? As a developer, taas gyapon na para sa ato so, kung diri sa Pilipinas dagko gyapon og rates ng mga devs diri. Okay? So either back end, so front end or full stack. Okay? And then mga administrators, either database or systems, and then game developers, and then pwede gyapon sa education sector, educator, and then designers, napo diri front end developers. So and then gyapon natin ang students. Okay? So developer mobile. So mao lang ninyo mga makakuha tag idea kung unsa ang career path if in case mo venture ta into IT or computer science or ingana nga mga related nga mga industries. Okay? So maybe initially pwede ka mag-start as a developer, either full stack, front end or back end, and then gradually pwede ka musaka along sa ladder sa up unto the executive management level na. Okay? So mao ni siya ang posible nimong mahimong career path if you stick with in the IT industry. Okay? So this would give you an idea if ever na mo na siya want to pursue careers in IT. Okay? So mo na siya. So mo lang na atong i-share karon, no, karon nga sa kani nga episode. So bago ta magtapos sa kanunay i-click lang ang subscribe or mag-subscribe ta sa atong YouTube channel para updated ta sa mga bag-ong mga episodes, videos ug mga tutorials. Sa kanunay uban nilang ko ninyo o magpadayon kita sa pagtuon dinhi lang sa Code Eskwela.